tema ninyo is about the greatest gift, no? Hallelujah. Okay. Atong paklion na tong mga Bible sa Book of Isaiah, chapter 9, verse 6. Kung basahon sa Bisaya, maigsoon. Nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ang ngalan ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamahanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa kadait, walay katapusan sa pag-uswag sa iyang pagmando ug mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David sa gingharian niini. Ligunon niya kini ug palungtaron subay sa hustisya o katarong sukad karon hangtod sa kahangturan. Himuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamahanan. Magampo ta maigsoon. Amahan na Diyos na langit nun, salamat Lord God sa kahigayunan nga magihatag kanamo karon Lord God. Lord, I pray Lord God nga ikaw Ginoo magapamuhat niini dili sa akong kaugalingong katakos kundi pinaagi lang gyud diha kanimo kay wala gyud ako'y igong katakos niini kung wala imong balaang Espiritu Santo nga mo'y magagamit Ginoo sa imong ubos nga alagad. Let it be Lord God that your presence be your Holy Spirit be upon us. Ug ako nagaampo Lord God nga ikaw Ginoo magapenetrate sa matakising-kasing nga niya karon. Salamat Ginoo Lord nga ikaw Ginoo nataw Ginoo Lord God nga ikaw ang hinungdan nganong nataw ka Lord God aron Ginoo Lord sa pagkabot sa matag kinabuhi nga niya karon Lord God. Ug mao nay rason nga niya kami Lord God because of what you did to us Lord God. Nataw ka Lord God aron Ginoo mamatay ka dito sa krus sa Kalbaryo. Ug mao na hinungdan nga kami aniya karon aron pag-celebrate sa imong goodness, sa imong pagkamatinud-anon sa imong kinabuhi. Dalaygon ka o Dios among itugyan niya kanimo ang tanan pagpasinung ug pagpasalamat Ginoo in Jesus name. Amen. Manglingkod ta maigsoon. Hallelujah. So inato rita ni maigsoon ha kay actually maigsoon first time ko gi-invite og maingani guest speaker pa gyud garaon gyud si pastor. Abi na ko next year ba yang giingon nga kuan pero giingon siya last couple of days maigsoon giingnan ko ikaw speaker karong kuan ha karong Bernice unya actually maigsoon bag-o pad pud mi nag Thanksgiving sa church namo atong Sunday. Ang among speaker si Pastor Jilon Billion, no? Ya busy pud mi nya atong nga time sa among kabisi kalit rag-chat si pastor mo tong di ko kadili aning tawhana kay nasuod mi ani tungod pud sa kanig yung social media gyud maigsoon, no? Mao nay usa sinungdan nagkasuod mi tungod kay lahi maguni mga pastors diri sa Bohol kay basta mailhan kang pastors murag dugay na mong kaila, no? Mo na nga bisan kita maigsoon, no? Bisan di ta kadugo, di ta giunsa, basta Kristohanon ka, no? Mo nagingon nga amigo tang tanan diha sa Ginoo maigsoon tungod kay usara ta kalawas diha ni Kristo maigsoon. Amen. Hallelujah. Lain magngan sa tong simbahan maigsoon pero mo ni undumi nga dito sa langit magkahiusar tang tanan. Amen. Hallelujah. So before ko mo start maigsoon alang sa wa kailan ako ako day si Pastor Lloyd Ernest Silakan. Anak ko sa akong nay nakailan no? Anak ko sa nagmaestro sa nagdivine si Pastor Ernest Silakan. O niya akong mama, akong papa namatay na maigsoon way back 3 years ago na. O niya ang akong mama kung nay nakailan ninyo ani, nabag mga pundok family ani? Wala, no? Naka-Bible study may sa ilaha. Na ilang bahay dire. O na nga to pag anniversary ninyo dire, ningkuhit ako siya. Noin ko nga kaila ko niya kay nakaari-ari mi diri sa una kauban sa mama nag-Bible study mi diri sa mga pundok family maigsoon. Ug salamat sa Ginoo nga naada di siya no naana di siya na uban ani nga pamilya sa Ginoo maigsoon. Kay sa una murag wala pa man to sila kay Bible pa mi adto karon naana gyud siya maigsoon. Ug ako kung gipasalamatan ang Ginoo maigsoon sa ilang makinabuhi nga nagpadayon di sila. Ato pakpakan ang Ginoo maigsoon no. Wala gyud imposible sa Ginoo. Ug una nga ako mama, pastora pod, no? Tuan na sila Spain, maigsoon, kay namatay naman akong papa. So naminyo na pod siya og taga dito sa Spain. Og sa pagkamatay sa akong papa unya akong mama tuan na dito. Mo tong gi-turnover nila nako ang church maigsoon or ang ministry, no? Diri sa Tagbilaran. Og mao na nga gatiman ta og daghan kay mga bata diha sa Dampas maigsoon, no? Og
mo na gibilin na to maigsoon unya ministry pud sa loon ug sa tanang mga Bible studies. Ug ako maigsoon wadyo ko ingo nga training gud maigsoon ani. No? Ni sanong kita sa trabaho sa Ginoo, wa gani ko kahumag Bible school or something ingana nga mga nga eskwela ni maigsoon. Mo na nga pag-ingon jud ni Pastor Jonas guest speaker gyud. Anak ko guest speaker gyud. Mo na nga ang ako may mang-invite. Kaya wa ko kasuway ganang aning invite nga ani maigsoon. Pero actually maigsoon basta gani gusto willing ta magpagamit sa Ginoo, gamiton kita sa Ginoo maigsoon sa pinasahe nga paagi. So before ta mag-start maigsoon, let me share to each of one of us maigsoon sa akong testimony. No? Sing matinga mo nga basta moingon lang tag pastor murag anak kay ta ba pero wa mo kibaw sa akong behind sa akong kinabuhi kaniadto maigsoon. No? Atong sugdan maigsoon sa akong kinabuhi. No, sa akong kinabuhi maigsoon, ako ipakita niyo mga picture. Ako sa dihang na tao ko maigsoon, sa akong gingon kaganina, akong inahan pastora, ang akong amahan pastor. Unya gamay pa ko maigsoon. Ako na kanang ako na siya nga gamay pa ko naa pa ko scribe, gididikar ako sa akong mama, gihalad nako, gibutangan jud ko og Bible maigsoon. Nya gibutangan mao din nating ako Pastor Jonas kanang Psalms 23 ang whole chapter ana di jud na malimtan kay sa gamay pa ko Psalms 23 gibutang na sa crib sa akong mama unya gamay pa ko maigsoon gididikar ako sa Ginoo unya sa dihang nagdako ko maigsoon no atoy buta sa sunod nga picture nagtubo gyud ko maigsoon nga gimatuto gyud sa Ginoo sa akong mga ginikanan kanunay gud mi sa una nga tudloan nila og kaning pag-memorize og mga verse, mga kaning unsaong pag-ampo or kana mga Kristohanon nga mga activity maigsoon kanunay ginagitudlo sa akong maginikanan. Ug sa diha nga nagtubo ko maigsoon, no? Laktod pag-istorya is gididikar gyud ko sa Ginoo dito sa Harvest Time Temple. Kung tinsay nakaibaw niyo diha ila Pastor Balvin. Di ako gididikar sa Ginoo sa akong mamag papa ug surrounded gyud ko sa unag mga missionary, mga pastor. Mao jud na akong mga kwan sa gamay pa ko maigsoon. Ug sa diha nagtubo ko sunod nga picture atong mao na makita nato mga ministry sa akong mga ginikanan maigsoon. Kuyugon jud ko na nila mga ministry sa mga bulhaton sa Ginoo. No, naay mga mission sa una, kuyog-kuyog ko maigsoon. Unya sa diha nga niabot ako high school maigsoon. Dito na nagsugod. Ayaw sa ikuan, ayaw sa ibalin-balin. Dito, akong tayo mo kuan. So, dito nagsugod, tungod sa kabisi, sa akong mamag, papa, sa ministry, maigsoon, nabiyaan ko. Kung sa dihang nabiyaan ko maigsoon, nakasuway ko og indulge og barkada. Sa high school ko, way back 1997, 98. So, morning tuiga, ni-graduate ko high school maigsoon. O kaning pag-graduate ako, nagpakiluoy akong mama nga mo graduate ko kay di man jud may pag-graduaton kay mga badlungon man lagi sa una. No? Kay kami may sakit sa mong maestra sa una, sa mong advisor sa una, sa albor sa una. Unya kanang kaubanan ako diha mao na akong grupo sa una, gang sa una. Ug mao na nga diri nagsugod maigsoon. Nakatilaw ko og marijuana pa to. Then paghuman og marijuana ni worship maigsoon nahimong shabu. Ug mao to naka-worse maigsoon, mao to pag-abot ako college maigsoon, mao na nga ang akong kinabuhi maigsoon, nalayo ko sa Ginoo. In other words maigsoon, yes, sige ko kuyog sa akong mama, sa akong papa, sa panimbahon, pero akong kinabuhi guba na di ay tungod sa droga maigsoon. 18 years ko sa droga. 18 years ko sa droga. Una nga, I know, matagusan nato natay stories to kinabuhi, maigsoon. Og dili patungod sa Ginoo, sa gahom sa Ginoo, maigsoon. Dili, lisod kaayo, maigsoon. Laliman ka akong mama sa una, magsigig hilak, maigsoon. Kay kadadlaw naman ko mahubog. Mahubog, magdugo sa kong suka, maigsoon. Unya, kanuna giulihan sa mama ba? 18 years ha, sigig lihan sa mama. Salamat sa kabaguhan ni Lloyd. Salamat sa, sige sa glihan sa maigsoon. Ug niabot sigud sa punto sa dihang na worse ako maigsoon sa akong sa bisyo maigsoon. Niingon akong mama nga di na matabang ni si Lloyd. Ako na lang itugyan ni Satanas ni. So laktod pag istorya maigsoon ni give up ako mama gyud.
Pero wa siya muundag sige ampo nako di ay. Sige ampo, sige ampo. Antod maigsuon ang akong igsuon naka-decide nako nga paeskwelahon ko nursing. So mo na nga ani makita niyo sa picture, nag-nursing pud ko nuhay. No, sunod nga picture ani, nag-nursing ko maigsuon. Mao na nagkaila mi ni Sir Pundok. Na Sir Pundok diha. Si tise nagkaila ni Sir Glendale Pundok. Taga diri man na. Na si Babo. O classmate mi sa unas nursing. No? Nag-nursing ko Megson pero ani nga time ang akong kinabuhi Megson wala na sa Ginoo. No, naan ako sa bisyo, nagumon ako sa droga Megson. Ug laktod pa ka istorya mao lagi makita ko Domingo pero inagka Lunes hantod Sabado Megson na ako sa bisyo. Na ako sa droga Megson. Ug ang naka-worst pag yun ako atong nga time Pastor Jonas is niabot sa punto nga ang akong mga barkada so na dili na makigduyog na ako kay kana bitong hangover ba sila ako na silang hagdon og inom sa una. Unya mo na magsulo na lang ko sa kwarto Megson maginom-inom na lang ko ako ra usa. Ing ana ka worst ang naitabo sa akong kinabuhi. Unya ako na lay suyop-suyop sa una kay wala na may ko kay ako namang sige si pangalgal ninon niya. Mo na ing ana gagrabe Megson sa diha nga ang demonyo bitoy moguan. Tinuod yo nag-ingon sa Bible pito ka espiritu nga mo takboy nimo nya di na gyud ka kabalik Megson og lakton pag istorya Megson balik ta kaya kani ako mama gyud ako ang pasalamatan ani kay siya man gyud sige ampo nako sa ding sige siya ampo Megson sige siya ampo nako sa akong kinabuhi nga nalayo nako sa Ginoo atong nga time unya dili na ko magpatuon nila in other words Megson ako'y na gitawag og black sheep sa akong pamilya or natawag og kaning nagpakaulaw sa akong pamilya Megson sa ministry ug mo toy usa sinungdan na nakuan bitaw mi diri sa dito sa Albor tungod sa kinabuhi na ko Megson nga murag nauwaw siguro tumong hinkanan ako murag nagdiri namin ning balhin diri sa Tagbilaran nagministry sa Tagbilaran kay ang mga members sa church kay mao lagi nagsigig wala na sila magtanaw sa pastor dito na silang tanaw sa anak. Muna na pandol na sila mo tong laktot pa istorya ako inungdan Megson og grabe ang gibuhat ako ba nga pagkaulaw sa akong ginikanan Megson og mo tong sigig ampo kung mama Megson sig ampo mo tong pagampo Megson gitubag sa Ginoo ang pagampo kiba mo unsay nitabo sa akong kinabuhi gusto mo 18 years ako na 18 years Megson dili basta-basta na yabon sa punto gyud bisan og namastur ako Megson murag mukurog pa akong kamot. Ukuro pa ko ang kamot ang mga butanga. Naapagyapon pero salamat sa Ginoo sa mga pag-ampo Megson. Atong pakpakan ng Megson. Ngano man, tungod sa pag-ampo, importante gyud pag-ampo Megson kay naay pinasahi nga paagi ang Ginoo sa gibuhat sa kong kinabuhi. Kiba ko unsay nitabo nganong na-revive ko sa Ginoo? Ang ako ra pong barkada sa una, mo'y gigamit sa Ginoo. Nga babalik ko sa Ginoo, mo ni siya Megson. Kaya sunod na picture. Kana siya notorious nga drug addict na Megson sa taga Cebu na siya. Si Ninyo Ben Patalinghog kung kaila mo namastor na po na. Partner nako na siya Megson og suyop-suyop sa una. Classmate sa una. Batch nako Megson og nagkakita mi diri sa Tagbilaran taga Cebu man Unya kay na gideport lagi na siyang mama kay drug addict pod, grabe na ka, drug addict pod ni sa Cebu. Unya, nag-meet mi nito sa college Megson, magdadanag Shabu, ibutang na diri ang Shabu, ibutang na diri sa iyang bukton, butangan niya og baned. Wa ko kibaw na din Shabu siyang are. Unya iya kong hagdon sa una nga, kuyog na ako diri, pangkonsumo ko no niya. Mao tong kani may partner mo sa una, unya ako nang taas sa kayo Megson, akong isugilon akong lifestyle gyud or akong kinabuhi sa una. Unya laktod pa istorya Megson kani siya na born again din siya dito sa Anda. Ug sa dihang na born again siya, ning text siya nako. Ingon siya nga, Lloyd, kita ta diha sa Tagbilaran kay paingon ko dito sa Cebu, mohapit ko diha sa Tagbilaran, kita ta. Kaya ako una nako, agoy, tagay na pud ni. So, laktod pa istorya, nakig-meet ko niya Megson pero lahi na ang pag-meet na ko niya. Mao din ito'y panahon nga i-meet na ko sa Ginoo. Ug sa diha nga nag-meet mi Megson, mao to nga ingon ko nga tagay ta diha sa kuan. Ninyo may nga nyo adong among
Sangod na mo dong. Na bagong imnanan diha sa Shoppers. O to lakton pa istorya ingon siya di na ra ko mainom dong kay naborn again ako. Ning anak bitaw na siya naho, Pastor Jonas. Di ba anak magkagpastor? Nakadungog ko anak kag pastor. Wala gi ko nimo sangyaw eh. Nawa ko ekson ko nga wa ko mo sangyaw nimo kay pareha man ta. Lakton pa istorya ko nga sige tayo ta diha. So abi na ko unsa ba? Pero ingon jud siya nga di na lagi ko mainom kay born again ako. Mo tong gitagaan ko niya og CD. Katong hell is real. Hell is real nga CD. At born again na lagi ko. Ingon siya born again na lagi ko tanawa na ko yung mga CD dito. Hell is real, heaven is real. O daw. Ya bago pa sa Ginoo lagi pud ato nga time. Ato tas inyo hata. Mo tong lakton pastor ato mis amo Wa jud siya pastor. Dong US bay. Unya nakadumdum ko nakaila des mami niya. Pag abot niya. Di ba ikaw man tong kuyog ni Lloyd sa una nga inagka-Domingo naa si Lloyd sa simbahan inagkapalis naa ka sa ubos kay imuhang dado nimo. Mo ikaw gito. Ako gito te. Pero na-born again ako te. Mao nang kani si Lloyd, akong dalhon pod. Ato sa simbahan nila dito sa Cebu, maigsoon nga, Asya nag-church maigsoon. Ug lakton pa istorya, gi-invite ko niya maigsoon dito sa Dalagit Cebu. Ug ngayon nahitabo, pag di man gyud siya maigsoon, bisan unsaon ako, kuan ako, di gyud siya. Mo to nga, sige, ingon siya nga, kuyog ta karong dong, karong anniversary ko no to. Anniversary ko to sa simbahan nila dito sa Cebu. Kauban nila sa simbahan nila maigsoon. Moto nga iya kong gikuyog dito, gi-invite ko niya. Pero akong tuyo, nganong ni kuyog ag Cebu kay daghan ba ya Cebu. Lain akong tuyo dito. Sige, kuyog ko ni anniversary pero akong tuyo, daghan ba ya Cebu. Ato nga time. 1990s god, no? Di pas Duterte. To lakton sa dito may maigsoon. Ug dito nako na-encounter ang Ginoo. Ato nga time nga nga tigom. Unya sa diha nga nagtigom maigsoon dito ra ko sa likod pinakatlikod maigsoon ga barog-barog ra ko dito gi-invite ko niya nya samtang nag-worship maigsoon natingaman ko pag-worship kalit man ko hilak unya sa dihang ning hilak ko maigsoon unya ni challenge tong sa kapastor dito ipa-forward ang katong nas likod gi-forward ni forward po ko dito pag forward maigsoon padawat sa Ginoo na something ana unya repentance nya pag human adto lahi akong gibati gyud adto kay something weird ba? Weird akong gibati. Pag human adto, nanguli ra pod may deres Bohol. Unya mao na to maigsoon pag uli na res Bohol, nabantayan ako maigsoon. Pag uli nako sa diha nga magpatukar unta ko og music sa kwarto maigsoon. Natinga ko di na ko ganahan maminaw og lahi na akong kuan ba kaning paminaw og worldly song ba. Mo to nga lakton pa istorya akong gidilita na ng mga worldly song unya gipabulian ako Christian song. Mo to na akong papa ni sud sa kwarto ni gigakos ko niya ingon siya nga Lloyd salamat nga nibalik na ka. Ug mao na to nga time ato nga time maigsoon naa pagyapon ang craving sa inom, craving sa droga pero nay namatikdan ako murag dili nako bilong. Anang mabutang nga maigsoon. Na ako nila pero brag di ko bilong nila. Ug mao na to nga time April 2000 di ko kalimot April 2009. Mao na to nga time third year college ako sa nursing maigsoon ato nga time. Mo enroll unta ko. Unya kani pud siya si Ninyo mo enroll pud unta sa Cebu. Unya kani siya 5 na ka kurso way human pod. Mo to nga ingon siya na tawag siya nako dong. Sama dong mga lagad tas Ginoo. Ako pod ato nga time syempre kay akong kinabuhi kani ato ako kasabot pod kay kani laging naka-worse pod ni atong bisyo mo to ingo kong mami me unsa man me nawag si ang amigo ba nya mukuyog ko no mig mission nya ingon si mami di na ka moskwela yan morgue nga na gyud nya akong mama lipay ko mama o sige kay pagpangalagan lang sa Ginoo kaysa naa ka nang imuhang eskwela pero wala kas Ginoo mo tong lakton pa istorya maigsoon ni okay ko ato niingon ko sige dong larga
Di ita mo eskwela, undangan nato na eskwela, unya mga lagad sa Ginoo. Unya mao to 2010 megsoon ni kuyo ka sa ani nga grupo megsoon as a missionary 3 years ko na train megsoon ato nga time dito sa Butuan ug mao na nga diri ko gi-train diri ko gi-umol sa Ginoo. Grabe nga pang training megsoon ug mao to nga 3 years nahimo kong missionary megsoon sa laing-laing lugar sa Mindanao ug Visayas megsoon ug mao na dito ko nakakat-on nga nakasabot megsoon nga ngano di ay ang akong mga ginikanan nagagugol og spend time sa pagpangalagad sa Ginoo tungod kay ang ilang kasing-kasing ang ilang passion megsoon para sa mga kalag megsoon. Ug salamat sa mga pag-ampo megsoon bisan tuod nalayo mo na ako'y literal nga prodigal son. Kung mong tan-aw mo sa Bible, ako'y literal nga prodigal son. 18 years ko nilayo sa akong mga ginikanan sa ilahang mga pagtudlo nga wala ko magsunod. Apan salamat sa Ginoo sa mga pag-ampo sa akong ginikanan maigsoon nga diin ang Ginoo nagapamuhat mo na nga makabarog ko siyang atubangan maigsoon. Hallelujah. Og salamat sa Ginoo. After 3 years maigsoon, mao na to nga gibalik na ko dire sa Bohol. Unya mao na tong gisugdan ako paggamit sa Ginoo. Mao na nga salamat sa Ginoo karon 8 years na ko maigsoon na mastor di sa Loon maigsoon. Ug mao na nga makita na to sa sunod nga picture dire. Nagdumala ta og mga congregation dito sa Sungon Loon, kabalones Pastor Jonas ani. Supposedly si pastor unta invite na ko toon pero kay naabtan mga atong audit no bagyong audit wa madayon. So sa sunod pastor ikaw na gyud no. Mao na nga salamat sa Ginoo, gracias Ginoo ginintanan. Amen. Hallelujah. Ug mao na nga karon maigsoon gigamit as Ginoo sa pinasahi nga paagi, no? Wala imposible sa Ginoo sa paggamit, pwede kamo gamiton bisa kinsa, bisa unsang paagi maigsoon gamiton mo sa Ginoo, basta willing lang ka magpagamit sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Ug mao na nga atong makita na to diri maigsoon natay feeding ministry diha sa Dampas. Naga-feeding tag mga 80 to 100 ka mga bata diha. Ug salamat sa Ginoo na may ginikanan diri ang nakuyog nako diri. Usas mga ginikanan sa mga kabataan, nangalagad sa Ginoo. Unya naabot tay ministry maigsoon sa sunod nga picture sa radyo maigsoon mo ni giingon ni Pastor Jonas ganina kada Domingo alas 2 ngadto sa stress sa DYRD about drug awareness, no? Drug awareness pagpahimangno sa mga kabatanunan nga dili gyud mutilaw sa ginalidin nga droga kay diha tagikan maigsoon 18 years ko diha. Ug salamat sa Ginoo nga mora pod nga bisyo maigsoon gigamit aron sa pagkabot pod sa mga kabatanunan o sa tanan mga nalambigit niini maigsoon aron sa pagpahimangno aron sa pagpa-aware nga ang solusyon ra gyud sa atong kinabuhi kung kita nawad-an nagpaglao maigsoon mao ra gyud ang gahom diha sa pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. So karon maigsoon, hallelujah, ang tema ninyo is the greatest gift. No, sunod nga picture, the greatest gift. The greatest gift, ang pinakadako nga gasa. Unsa may pinakadako nga gasa ninyo nadawat karong tuiga maigsoon, no? Actually maigsoon kani nga tema way back 2018 nahimo din ang tema namo di ay dito sa Loon, no? Sa sunod nga picture na may kita dire nga natima din namo, no? 2018 bro. Natima din nato ni dito sa Sungon Loon sa atong Thanksgiving celebration ng atong speaker si Uncle, no? Si Uncle Oscar. Wala na si Uncle Oscar. Gikuha na po sa Ginoo. Mo na nga mo natima din ni 2018. The greatest gift. Unya ang verse pod Isaiah chapter 9 verse 6. Pero dili ako igawali ani si Uncle. So pareha gyud. So pasalamat jud ko ani nga nakakuan po ko ani nga tema. So mao to pag-invite ako ni Pastor Jonas mao tong dali jud ko himo ani nga message maigsoon ug mao na nga ako na ibalawan maigsoon karong panahon na nag-celebrate ta og unsa gi-celebrate to Pasko. Ug kasagaran nato traditionally speaking maigsoon kung mag-celebrate tag Pasko mao ni makita nato di ba? Una number 1 pagkaon. No? Naadyoy pagkaon. Mo na nga I do believe nganong nag-celebrate tag Pasko tungod kay naay kaon, di ba? O mo na nangarita diri tungod siguro kay naay kaon. O traditionally speaking, mo nang daghan mo ara kay naay kaon. Labi nag kabantay ko bitaw og Thanksgiving. Perting daghanan tao.
O Christmas party, pirti daghanang tao, pero regular nga panimbahon, gamay na mga anak, pastor. Ganon, pastor. No, Thanksgiving na mo bitaw, ang mga backslider na dito, apil. Ang tanan nga wa na magsimba-simba, tuwa present. Basta nay kaon. Ano? Number 2, labi na sa kalibutan nga trabaho may igsoon is na ay mga inom, di ba? O, mo ni kasagaran basta Pasko may igsoon atong may baluan basta Pasko, mo ni ato ang tradisyon gyud nato nga naadyo ng mga inom, no? Unsa pa, naapoy mga gifts, no? Nay mga gifts para ano, nay mga gifts diri oh. So, mo na basta Pasko, Christmas, nay kaning nay mga gifts. O gawa sa tanan, nabantayan ako basta Pasko, naagyoy ingani Christmas tree may igsoon. No? O akong gihunaw-na ba nga kaning mga butanga may igsoon, no? Yearly ginabuhat ato ni. Kada tuig balik-balik nga naay kaon, naay inom, naay gifts, naay Christmas tree may igsoon. Pero ang pangutana, ang dako nga pangutana, niingon diha, what is our greatest gift? Kung nabatunan nato ni mga butanga may igsoon, mao ba gyud ni ang essence sa Pasko? Mao ba gyud ni ang lawom nga katuyuan nganong nag-celebrate ang Pasko may igsoon? No, sa giingon ni Pastor Jonas gani, pagan man ni pero abi ni may igsoon naay lawom nga hinungdan nganong nag-celebrate ang Pasko. Kaya ang hinungdan nganong nag-celebrate ang Pasko may igsoon because naay nataw. Ug ang nataw may igsoon mao ni nga atong nagluwas na to nga ang iyang ngalan mao si Jesus may igsoon. Ug mao na hinungdan nakakaron tungod niya. Amen? Ug ato ning palawman pagpasabot may igsoon, what is our greatest gift? Unsa man gyud pinakadako nga gasa nato sa atong kinabuhi. No? Kanay bag ing-ani nga mga butang. Sunod nga picture. No? Mga material nga mga butang. Kwarta, balay, sakyanan. Yes, I do believe, practically speaking, gidesire na to ni. Pero kaning mga butang nga may igsoon, material na ning mga butang. Because you can have, sunod nga picture, you can have what you want, but you cannot have what you need. Unsa may buto sabot ani? Pwede nimo mangkon ang mga butang nga may igsoon, pero dili nimo butangan unsa gikinahanglan jud nimo. Kay daghan kog nakaila may igsoon nga mga celebrity, mga Hollywood actor, nga bisan nabatunan nila ang tanan may igsoon na paghihapoy maghikog. Ngano man na? Because you can have what you want, but you cannot have what you need. Last year man siguro nahitabo ni, dako nga issue bitaw. Amo ton kaila ba mo ani? Silingan na mo, sunod nga picture. Among silingan ni. Di sila kaila ni. Ha? Ang iyang ngalan si Kanye West, no? Usa ka American rapper may igsoon. Ug sikat kay siya sa Amerika. No? Kibaw ka pilay net worth income niya sa iyang pagka-rapper may igsoon? Kibaw ka pila? 1 billion iyang net worth income kada buwan. Sugot ka na dong? Nakaisweldo yung ana? Pero sa diha nga, ang dako nga issue aning tawhana may igsoon, na problema ni niya. Kaya sa diha nag-speech siya may igsoon, na gitawag nila anti-Semitic speech, iyang gibuhat may igsoon. Unsa man ning anti-Semitic speech? Nag-speech siya og hatred sa mga Jew, sa mga Hudiyo may igsoon, sa Israelites. Ug mo to hinungdan sa iyang anti-Semitic speech, in public pagyod, in media pagyod may igsoon, ang nahitabo niya ang iyang 1 billion net worth income ni may igsoon, ni kanaog siya kay ang tanang endorsement niya, ang tanan nag-support niya, no, sa iyang kay sikat man lang siya pagka-rapper, ni ubos sa may igsoon. Ang iyang income from 1 billion nahimo na lang 200 million. Niubos ang iyang income tungod sa iyang anti-Semitic speech or hate speech niya sa mga Jew. Ug mo to hinungdan ang tanang sponsor, kiba ka usas mga sponsor niya is ang Adidas. Sponsor niya. No, kadumdum ni Kobe ba to? Usa na nag-sponsor po ni Kobe Bryant Mason. Ug kani siya mo na usa sponsor niya
ni back out niya Megson ug mao na nga ang iyang income 200 million na lang. Pero kung kibaw ka unsay giingon niya? Tanawa, ingon siya, I'm not rich anymore. Hallelujah. Kanayong katapad. Bisan gani 50 pesos. No? Malipayon man na gani. Ngano man na maigsoon? You can have what you want, but you cannot have what you need. Hangtod kung wa kay Kristo, wa kay Ginoo sa imong kinabuhi maigsoon. Maski pag wa kay kwarta basta naa kay Jesus sa imong kinabuhi, malipayon ka maigsoon. Ngano man? Lahi ang mga tao nga naay Kristo sa kinabuhi kaysa mga tao nga sama niini maigsoon. Naa niya ang tanan. Pero wa siya kalipay. Mao na nga 200 million. Niingon siya, I'm not rich anymore. Hallelujah. Kana gani imong katapad, wa gani 20 pesos, malipayon man gani. Dato man gani gihapon ngano man naay Jesus sa kinabuhi maigsoon. Hallelujah. Mao na nga niingon ang pulong sa Ginoo sa 2 Corinthians 4:18. Matod pa ni San Pablo diha nga wala kami magtutok sa mga butang nga makita. Apa nagtutok kami sa mga butang nga dili makita. Ngano man maigsoon kay ang mga butang nga dili ang mga butang nga makita temporaryo lamang apan ang mga butang nga dili makita mo na naghatag og eternidad. Mo na sa atong pagpangalan maigsoon wa ta magtan-aw sa makita. Kung nagtutok ta sa mga butang nga makita maigsoon o kaning mga butang nga makita mao na imong pagtuo sa Ginoo. Kaya imong pagtuo sa Ginoo maigsoon mao na naghatag nimo eternidad sa imong kinabuhi. Atong pakpakan ni Ginoo maigsoon. Una nga atong masabtan maigsoon nga kani nga verse ni San Pablo naingon siya sa diha nga si San Pablo nakakaplag sa Ginoo no puno sa kaalam. Pero sa diha nga, the moment sa dihang nakaplagan niya si Jesus maigsoon sa road of Damascus, mao na ni mga mensahe niya sa iyang kinabuhi nga matod pa niya, we do not look on the things we are seen, but at the things we are not seen, for the things we are seen are temporary. But the things we are not seen are eternal. Nabali ang iyang perspective maigsoon sa iyang perspective sa una, susama po ni Kanye West nga mga butang na kalibutan na no, unsay mga makita ani mga butang ani kalibutan mo ay gitagaan ang importansya. Apan sa dihang nakakaplag siya ni Jesus maigsoon, wala na siya magtutok ang mga butanga maigsoon kundili nagtutok na siya sa mga butang nga ang mga espirituhanon maigsoon. Hallelujah. Ug mao na iyang naangkon nga gasa sa iyang kinabuhi. The greatest gift is our Lord Jesus Christ maigsoon. No? Ako bitaw. Ako magmahay maigsoon, nag-nursing ko. Dako-dako nagasto akong igsoon maigsoon sa gawas. Kaya akong plano unta is akong desire maigsoon, gusto ko makaadtog Amerika. Di na ko gusto awan ako muna magminyo. Basta kay makahuman ako og eskwela, makaadtog Amerika. That's it. Mao na akong plano. Pero tinga ko lahi man ang plano sa Ginoo. No? Ug wa ko magmahay maigsoon. Kay kung wa pa ko no? Kay kung wa pa ko ingabot ani nga puntos ang kinabuhi maigsoon. Abi nimo Pastor Jonas. Prangka pag-istorya no? Kung wa ko kaabot ani nga punto, duha ra panaingnan ako. Menteryo og prisuhan. Lagi. Klaro-klaro lang. Daghan ko akong mga kaila, akong mga barkada may sutuan na padlak na tanan. Ang uban nangamatay na. Pero nganong nagparog pa ko diri maigsoon tungod kay ang Ginoo maigsoon nay plano sa akong kinabuhi. No? Ako'y kamagwalangan maigsoon, ako'y tulo ka igsoon. Ang usa naa sa gawas, babay, nya igsoon ako, siman po maigsoon kamanguran. Ako'y kamantay mo sa atong picture. Gididikit na ko sa kong mama, kay ako'y kamagwangan. Bot pasabot, ako'y first fruit. No, basa na mo'y first fruit diha. No? Grabe na. Oh, mo na yung tisa may mga first fruit dire. Basta ka ng mga first fruit, mga grabe na, mga kaagi na. Mo na nga. Abi na maigsoon, atong masudong na to, kani mga material, mga butang, no, temporaryo na na maigsoon. Temporaryo na na. Mo na nga, para na ako, bitaw. The real Christmas tree, ato ibutang dire, naingon dire, oh. Okay. The real Christmas tree is not this. Oh, timan maigsoon, no? The real Christmas tree is, dili ni mao.
Temporaryo ra na siya. Pero ang the real Christmas tree, mao ning sunod nga picture may igsoon. Hallelujah. Kaya ang the real Christmas tree, mao si Jesus. Dili ang mga butang, makito mga kaning mga butanga, temporaryo ra may igsoon. Ang mga unsay mga butanga atong gi-celebrate karon, gipakita nako kaganina. Mo na ang pinaka greatest gift is mao si Jesus because Jesus was born is to die that we might live. Amen? Ang katuyuan nga nung nataw si Jesus is mamatay sa megsoon aron ikaw ug ako mabuhi. Naunsa dita? Tungod kay ang atong kinabuhi megsoon sa dihang wa pa ta nakakaplag ni Jesus na kinabuhi ta sa kasalanan megsoon ang atong espiritu patay. Apan sa dihang ni ari si Jesus sa kalibutan megsoon gihatag sa iyang amahan megsoon sa iyang ningon sa John 3:16 no gihatag sa iyang Diyos amahan aron sa paghatag diri kanato og sa dihang paghatag diri kanato megson nakabaton tag kinabuhi tungod og alang diha kaniya ug mo ni hinungdan megson na tao siya that we might live through him. Hallelujah. O mo na megson nga dako kayong gasa nga gihatag nato. Okay atong sugdan megson. Hallelujah. Ningon diha sa pulong sa Ginoo, the greatest gift. No? The greatest gift. Ug dayon di sa book of Isaiah atong basahon maigsoon sa Isaiah verse 9 verse 6 atong balikon pagbasa sa English. Kitang tanong basa ready go. For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulder. Sunod dayon diha, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Ako dyan nga, kuan ba? Sa may punto na to makatunan aning bersikulo ha. Ako manad pastor o kaning lahin is Pastor Jonas muali kay expository ba? Nya ako manad ganahan ko 1 2 3 4. Kay wala kita ka ako Bible school lagi kahuman. So mao ni nahitabo ako dyan i-analyze ni unsa may punto na to. Nga nagaingon dire sa sunod maigsoon nato tanawon na god. Kay balik ko na to verse sunod niingon dire oh. For to us kay palihog ko quad highlights sa God. For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders. Naitulo ka punto. Number 1, gihatag ding anak or gihatag ning usa ka bata or gihatag ning usa ka anak ug ang gobyerno matud pa the government will be on his shoulder. In other words, makes on kaning bata, kaning anak nga gihatag para nato maigsoon, di basta-basta. Laliman kagingon diha, and the government will be on his shoulder. Panggobyerno maigsoon nga naman. Sa atong kinabuhi maigsoon naay panggobyerno nato. Usahay sa atong kinabuhi maigsoon ang naggobyerno nato ang ato pang sala. Ang naggobyerno nato maigsoon ang ato pang bisyo. Ang naggobyerno nato maigsoon ang ato pang kaugalingon. Pero sa diha nga gihatag ning anak, diri nato maigsoon ang paggobyerno, no? Iyang gibutang sa iyang abaga maigsoon. No? Sa una natay panggobyerno nato. Natay kaugalingon natong relihiyon, natay kaugalingon nga pamaagi, natay kaugalingon nga mga usa sistema. Buot-buot tag pamaagi. No? Pero sa pag-abot ani nga child or kani nga bata maigsoon o kani nga anak nga gihatag, no? Mo na nga nay ni abot nga gobyerno. O kani nga gobyerno maigsoon, di basta-basta. Ngano man sa sunod nga giingon dire sa sunod. And he will be called. Upat ka punto maigsoon nga ako i-share diha ninyo nire makita na to. Number 1, he is Wonderful Counselor. Number 2, Mighty God, Everlasting Father, o Prince of Peace. Hallelujah. So mo ni di basta-basta ning dako nga gasang gihatag nato ani nga bata nga natawo maigsoon kay gitawag siya og Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting God, Prince of Peace. So ato ni ta sa tagsaon. O mahilig lay kog 1 2 3 4. So number 1 nga makita na ko nga verse maigsoon is Wonderful Counselor. Say with me, Wonderful Counselor.
Unsa man ning wonderful counselor? No, akong gitanaw Guinness Dictionary megsoon. Sa Oxford Dictionary matod pa dire. Sunod nga picture nag-ingon dire, a person trained to give guidance. So kaning wonderful counselor di ay ti-guide. No? Sa imong kinabuhi megsoon. Kinsa pay nag-guide nimo? No? Ang imo ba bang kaugalingon? O kani ba siya? Kay kani din counselor is guide ni siya. O siya ay nag-guide sa mga gitawag og pointless. He is the guide to the pointless. Niabot na po sa imong kinabuhi. Usam ning pointless. Niabot na po sa imong kinabuhi nga wa kay tumong sa imong kinabuhi. O gikinahanglan nimo kaning mighty counselor. O kaning mighty counselor mo ni magagiya nato sa atong kinabuhi maigsoon. Atong pakpakan na Ginoo maigsoon. He is the guide to the pointless. Akong kinabuhi maigsoon. Wa ko'y tumong sa akong kinabuhi. Sa inyong kinabuhi, sa dihang wa pa mo kakaplag aning Jesus maigsoon nga gipadala diri sa kalibutan. Pastor, sa imong kinabuhi, why tumong, di ba? Wa jud sa ato nga time. Salamat na lang yun kay gihatag ning anak. Gihatag ni nato maigsoon kaning greatest gift. Ug mao na nga he is the guide to the pointless. Kani akong kinabuhi kani ato maigsoon wa ko'y tumong. Kaning bitong mga tawo why Kristos kinabuhi pangutan na ra gyud na ingna nga kung mamatay ka asa ka paingon, di ba maingon nag wa ko'y bawa ni. Ginoo ray bahala ni. Lisod kay ning ana. Kinahanglan naa kay purpose, naa kay katuyuan, naa kay point maigsoon nganong natawo kani kalibutan na. Matod pa ni Rick Warren maigsoon, the biggest tragedy in life is not death, but a life without a purpose. Una nga ang purpose maigsoon, asa makita na to? Nasa pulong sa Ginoo. Narani. Una nga kung gusto ka og naa kay katuyuan sa imong kinabuhi, basa sa imong pulong. No? Pakigrelasyon kang Jesus maigsoon kay si Jesus mao ang gitawag og wonderful counselor. Mao nay giya nato. Mato ba sa pulong sa Ginoo maigsoon atong basahon ra gud ning verse sa King James version. Ningon dire James 14:16. Pwede mo basa sa Bisaya diha. And I will pray the Father and He shall give you another comforter that He may abide with you forever. Mas ganahan ko sa Amplified. Tanawon to sa Amplified maigsoon. Nagaingon dire sa John 14:16. And I will ask the Father and He will give you another helper. Hallelujah. In other words, maigsoon, comforter, advocate, intercessor. Nara, nakita ra. Counselor, strengthener, standby. Unsa kuno ang kaning gitawag og wonderful counselor? Comforter, advocate, tig. Unsa man ang advocate? Tig. Unsa man ang advocate? Murag abogado ba? No? Advocate, intercessor, counselor, strengthener. Unsa strengthener? Tig. Encourage. O kaning tig-encourage maigsoon kinsa kibaw ka kinsa ni? Kaning gisgutan ani, kaning nga time ang God alang sa wa masayod no kaning John chapter 14 mo ni nga time nga katabi tong si Jesus murag mo balik na di sa Dios Amahan. Unya naguol ang mga disciple. Ningon mga disciple ba? Unsa man man ni Lord mo balik na ka dito? Ningon si Jesus murag something ana. Wala sa Bible pero murag something ana nga. Sige lang kayo bisag wa na ko. Kay sa anong ato nga time kung yung basahon ang New Testament man God. Nabantayan ako ang mga disciple, murag magsigirag salig ni Jesus. Sa diha sa naa pa si Jesus bitaw. Para ko nato ni pastor, ang mga membro nato mo magsalig na nato. Oh, kamo na po iwali oy. No, si Jesus sa dihang naa pa siya, murag si Jesus padoy moy ko na to. Nay masikiton dito si Jesus ray mo kuan. Unay kuan dito si Jesus sa tanan. Nabantayan ako sa basa nako sa New Testament. Mo tong pag laktod pag-istorya sa diha nga si Jesus ani nga time mubalik na siya sa dito sa Dios Amahan. Naguol ang mga disciple. Ug sa diyang naguol sa Megson, ingon si Jesus, mo na ni. Ingon siya nga, sagdi lang. Kaya kung naan ako dito, na ako ibilin ninyo. Ug ang ibilin ako, gisgutan ani, mao ang Holy Spirit. In other words, kanang Holy Spirit, mao-mao niya. Hallelujah. Subot-bot mao-mao niya, bisan wa na si Jesus. No? Ang Holy Spirit, mo'y mo, take over nila. Mo na nahitabo nila, nag-uol kay sila kaya mubalik si Jesus dito sa langit pero naay ibilin nga gitawag comforter, advocate, intercessor, counselor, strengthener o gitawag og standby to be with you forever. Paminaw maigsoon na, nakoy pangutana. Okay. Katong si Jesus bitaw,
Naglakaw siya sa tubig. Unsay gigamit niya nga gahom ato? Sa iya bang pagka-Diyos o sa iyang pagkatao? Ha? Di sa'yo makatubag? Ha? Sa iyang pagka-Diyos? Imo, pastor? Unsay gigamit niyang gahom ato? Kay tao man si Jesus ato. Katong nilakaw siya sa tubig ba? Imposible ka na mabuhat as tao. Ha? Kibaw ka unsay gigamit niya gahom ato? Kani. Ang Holy Spirit. Tinuod maigsoon nga si Jesus 100% siya nga tao nganong nakalakaw siya sa dagat maigsoon dili sa iyang pagkatao, dili sa iyang pagka-Diyos kundi ang Holy Spirit. Og the same thing. Nga sa diha nga ni balik si Jesus sa langit, unya niingon nagsaad sa mga disciple nga iya ning ihatag nato maigsoon, the same thing. Nga sa diha nga ibili nato, ihatag nato maigsoon, unsay nabuhat ni Jesus mo ni niingon si Jesus diha sa John 14:12. Nga kung unsay mabuhat ni Jesus, mabuhat pud ninyo nganuman kay ang pagbuhat nato maigsoon dili atoa kundi ang Holy Spirit o kaning Holy Spirit maigsoon mo ni the greatest gift nato nga appeal sa God maigsoon. Hallelujah. Puna nga karon sunod nga pangutana. Nganong why form ang Holy Spirit? Si Jesus na form. Pero ang Holy Spirit walay form day. Nganong why form ang Holy Spirit? Ha? Nganong why siya form? Nganong why form ang Holy Spirit? Kuhitay mo katapat, kay ikaw ang form. Nga bisan tod wala si Jesus, pero na ang Holy Spirit maigsoon, pwede ka nga unsay gibuhat ni Jesus, mabuhat pud nimo igsoon. Hallelujah. Umo na nga nakabarog ko ni sa matubangan maigsoon kay tungod di sa Holy Spirit. Makaingon ko nga walang mo idea maigsoon gakurog na ko dire pero tungod sa Holy Spirit maigsoon nakabuhat ko ani mabutanga. Amen. Hallelujah. Ug pwede mo gamiton maigsoon tungod aning the greatest gift. Ug number 1, wonderful counselor. Kinsa na siya? Ang Holy Spirit. Wala na si Jesus tuod pero na ang Holy Spirit. Ug hantod karon panahon na maigsoon hantod di pa mo balik si Jesus, gamiton mo aning wonderful counselor nga mao ang Holy Spirit nga mao ni Jesus. Mao ni siya. Wala to si Jesus. Pero sa pagkatino maigsoon, mao lang gihapon ni siyang Jesus. Di ba? Oh, wala siya form kay ikaw ang form. Amen. So number 2. Hallelujah. Number 2 is, sa to yung number 2? Nga makita na to, mighty God. Unsa maning mighty God maigsoon? No? Mighty God is, mabasa na to sa 1 Chronicles 29:11. Yours, Lord, is the greatness. Kitang tanong basa. Ready, go. Yours, Lord, is the greatness and the power and the glory and the majesty and the splendor. Naingon diha, sunod. For everything in heaven, earth is yours. Yours, Lord, is the kingdom. You're exalted and head over all. Grabe. Number 1, wonderful counselor. Maalamong magtatambag o kaning maalamong magtatambag. Naasi mong sulod. Ang maong balaang Espiritu Santo. Ikaduha, mighty God. Grabe. Daghan na ba di mo tuo nga si Jesus Ginoo? Pero niingon dire, mighty God. In other words, for everything in heaven and earth is kinsa? Iyaha. Your Lord is the kingdom, you're exalted as head over all. Ug kaning mighty God nga gisgutan ako maigsoon, naa si mong sulod. Hallelujah, ing na yung katapad, naa man si mong sulod ni. No? Mo na nga dawatag yun ang greatest gift maigsoon. Tanawa oh. Manuman, unsa man ning mighty God? Because He is the power to the powerless. Number 1, wonderful counselor because He is the guide to the pointless. Number 2, unsa to? He is mighty God because He is the power to the powerless. Para nako, wa jud ko kapasidad ani muwali maigsoon. Pero tungod kang Ginoong Hesus, tungod sa akong gialagaran maigsoon, pwede ko makatubag bisa kinsa maigsoon nganuman because He is the power to the powerless. Ayo ingnan mo kagalingon nga wa ko'y nahot. Ay ani ra jud ko pastor, no? Mingon ka nga di jud ko kamao na pastor, kamura na pastor.
Una nga, di basta-basta ning the greatest gift. Kaya ang the greatest gift, mo ay tag-iya sa langit ug sa yuta, maigsoon, og tag-iya sa tanan, ug kani ni puyo sa imong kinabuhi, maigsoon, kung imo ning dawaton, kaning dako nga gasa, maigsoon. Hallelujah. Woo! He is the power to the powerless. No, ayaw isipay mo kagalingon nga dili ka takos. Nahimo kang takos because of Jesus, maigsoon. Mo ni ingon ang verse bitaw, I can do all things through Christ who strengthens me. After ani nga mensahe na ako'y testimony, dako kayong testimony maigsoon sa kinabuhi. Grabe ang trials akong na-encounter karon. Walang mo kibaw, pero ako na istorya karon. After ani, una nakabarog na gyud ko dire tungod sa grasyas Ginoo, maigsoon. Ug mo na nga mighty God, no? He is the power to the powerless. Hallelujah. Nindot kay no? Wa po mo magmahay ng alagas Ginoo, igsoon? Hallelujah. Ako wa jud ko magmahay maigsoon. Kay ako wa jud ko kapasidad nga makabaton kog sakyanan. No? Wa ko'y kapasidad nga mobarog dire. Wa ko'y kapasidad maigsoon sa mga butang nga dili nako kaya. Kanang i-share nako later on maigsoon nga testimony. Grabe kay ang testimony maigsoon. Hallelujah. Ug mo na nga ikatulong nga butang, no? Ikatulong nga butang maigsoon nga atong nabasa kaganina is number 3 is everlasting Father. No? He is the everlasting Father, kaning the greatest gift. No? Nga mao si Jesus Christ. Nganong everlasting Father man? Lahi ang God the Father o everlasting Father. Nganong na everlasting Father si Jesus? Basta naglibog mo ba? Ano everlasting Father nga lahi man ang God the Father, lahi bitaw. No? God the Father, everlasting Father. Nganong everlasting Father si Jesus? Mao ning bersikulo ha. John 3:16 kita basa, ready go. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him, unsa kuno, shall not perish but have everlasting life. Siya ay naghatag og kinabuhi. Hallelujah. So number 3 nga point maigsoon is why everlasting Father? Because He is the life to the lifeless. Sa una, wa kay kinabuhi, maigsoon, tungod kay nagyanang ka sa kasalanan, pero pag-abot aning greatest gift, pag-abot ni Jesus, maigsoon, gitagaan kag kinabuhi, maigsoon. Mo ni gitawag siya everlasting Father because siya ay naghatag sa kinabuhi nimo nga walay katapusan. Ug mo ni atong gikahinaman, maigsoon, nganong nangalagad as Ginoo. No? Are you excited, maigsoon, nga duol lang mo balik ang Ginoo? Hallelujah. Una nga, He is the life to the lifeless. Sa una, wa jud kay kinabuhi. No? Ang imong kinabuhi maigsoon, yes, nagbarug ka. Yes, nakalakaw ka, buhi ka physically, pero ang imong espiritu maigsoon, patay tungod sa kasalanan. Pero sa diha nga niabot si Jesus maigsoon, ug imo ning gidawat maigsoon, nahimong naa kay kinabuhi diha niya. No, naingon diha sa John 3:18. Ang tanan nga, usa to? Atong basahon sa John 3:18, naingon diha, ang tanan nga nituo sa anak, makabaton og kinabuhi. Apan ang wa mo tuo, sige no? Wala magbaton sa kinabuhi. Ang bugat diha, kanang John 3:36. No? John 3:36 pa or 26. Nga kung di ka mo tuo sa anak, di ka magbaton sa kinabuhi. Hinoon ang kapungot sa Dios magpabilin diha kaniya hangtod sa kangturan. Muna grabe. Muna nga abi niya maigsoon, this is not about religion. Mo bitaw uban di kasabot bitaw ni pastor. Daghan di kasabot unya na trending karon bitaw na yung mga street preacher ato diha ni trending sila tungod lagi kay bisan sa og pasabot nimo bitaw giingon ako sa mga kaigsunan maski pag basta patay ganing espiritu sa usa ka tawo. Nya puro reliyon bitaw ang mindset, puro reliyon nya way basa-basa ani. Maski pag dulitan nimo John 14:6, di nakasabot. Ngano man, they are blinded spiritually, maigsoon. Pero salamat nganong niya kakaron tungod ikaw nabuhi ang imong espiritu. Ako di ko kasabot sa una ani. Mubasa ko Bible. Ako laktan istorya, anak ko anak ko pastor. Tigsimba ko maigsoon pero mubasa ko Bible, di ko kasabot ani sa una. No? Pero sa diha ngong di hantod di mo kunsad ang balaang Espiritu Santo sa imong kinabuhi kaning wonderful counselor, di jud ka kasabot ani maski pagidulitan kag John 14:6, John 3:16 nga si Jesus na lagi mutawag yung laingan.
No, nga naman, because they are blinded spiritually. Amen? Morning, the greatest gift nga itong gisgutan, may igsoon. Morning, He is the life to the lifeless. Ang tanang na kinabuhi das kinumayag. Amen? Hallelujah! Woo! So, katapusan, o dirita matapos may igsoon. Katapusan is Prince of Peace. Kinsay gusto kalinaw? Ha? Sa una, gubot akong kinabuhi may igsoon. I do believe kamo pod yung mga kinabuhi, gubot pod. Sawa pa mo'y Kristos yung kinabuhi. Nga naman, ngayon diya sa Matthew 11:28, common verse, no? Kuha lang ko mga common verse. Ngayon dire, come to me all you are who are weary and burdened, and I will give you rest. Diha ra ni Kristo megson makabaton taog kapahulayan. Kapahulayan sa problema, sa kaguliyang sa kinabuhi. Hallelujah. Atong tiwason nga verse. Ningon diri oh. Take my yoke upon you and learn asa ko no? From you? From Jesus. Ningon diha, take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find, gibalik ka po daw, rest in for your souls. Hallelujah. So number 4 nga punto kaning greatest gift is, usa to? He is the Prince of Peace. No, nga sa musimbahan, Shalom. Prince of Peace. Prince of Peace, ha? Kalinaw maigsoon, He is the peace to the restless. Wow, nindot kayo, no? Ninduta, karon para ba nako gikuan ni pastor? Ug wa ni mo giasign ako ning bersikulo. Karon ako nakakuan sa Revelation ani nga naa day upat ka punto ani. Number 1, wonderful counselor. Unsa to wonderful counselor? He is the guide to the pointless. Number 2, unsa to? Mighty God. He is the power sa mga powerless. Number 3, everlasting Father. He is the life to the lifeless. Ug ikaupat maigsoon, hallelujah, is mao ang Prince of Peace. He is the peace to the restless. Tagaan kag pagkapaluhayan. Kani bito mga tao mo ni subo pa malandungon. Nay ubang mga tao daghan sila kwarta, naa nila ang tanan, pero wala sila gitawag og restless sila. Way kapaluhayan, di ba pastor? No, naa nila ang tanan pero matinga ko manong na may maghikog. No? Na ay maghikog gihapon bisag naa nila ang tanan because wala na nila mabatunan ng greatest gift. Pero kung mabatunan nimo ng greatest gift maigsoon, tagaan kag kalinaw, tagaan kag rest maigsoon, diha siyang presensya. Woo! Huwag mo na gikinahanglan nato sa tong kinabuhi maigsoon. Hallelujah. Speaking of restless maigsoon, karong mapanahon na halos wa mi pahuway tungod aning nahitabo, sunod nga picture, maigsoon, tungod na nahitabo sa akong anak, kamanghuran nga anak. Mao lagi akong giingon. Supposedly, mo balibad doon ko ni Pastor Jonas. Pastor, mo anak ko baka. Pastor, sunod na lang siguro, Pastor, kay naigi atubang na mong problema. Tungod ni akong anak nga operahanan siya sa Cebu. Unya, kaming pag ito, nagstorya mi ni Bro Milke, samtang ka-drive ko karon. Grabe ito nga pagsulay, bro. No, nga, coming na mong Thanksgiving, unya naatol pag yun, nga operahanan ng kong anak. Kibaw kag pilay, bayad, maigsoon sa pagpa-opera. Tag naapila. 250,000. Kung asa man ko aning ibayad. Nga waman ko iswildoan ng pagkapastor. Nya akong asawa po'y trabaho, maigsoon. Balik ta sa greatest gift. He is the power, the powerless. Nadumduman ako ni maigsoon. Ano? Because He is the mighty God. Motong laktod pagka-istorya, nihilak yung maigsoon ani nga time. Kay nanawag kong mama, Lloyd, ayaw na lang dayon na yung Thanksgiving. Ayaw lang dayon na. Kaya mong anak na Cebu, gaungaw sa kinabuhi. Isip, usa ka amahan, kung ikaw, si Pastor Jonas, amahan mo yun kung ikaw, isip ka amahan, na ako sa point, sa time, nga, ingon ko sa akong mama, di pwede mi. Ako yung dayon nun yung Thanksgiving. Ano man, nakasit up na tanan. Ang speaker, gi-invite na, ang mga kaigsuunan, gi-invite na, ang mga pagkaon, ready na, ang tanan, may sit up na tanang programa. Unya, ingon siya nga, di pwede. Adtua sa Cebu kay gikinahanglan ka dito sa imong anak.
Ug lakton pa ka istorya maigsoon, nakos 50-50 akong desisyon unsa man dayonon bang Thanksgiving or kaniya sa Pastor Julius balibaran ba nako ni? Abi ni maigsoon. Tanawang nahitabo. Grabe pagid kayo nahitabo ani pastor. Kaya ani nga time, holiday man, niingon ng doktor kay 250,000 man ang bayad ani, opera. I-times 2 ko no. Dito na ko nihilak maigsoon, tama-tama. Lord, nga nang ingani man Lord. Kaya holiday lagi ko, no? Pero abi na maigsoon, kiba kung sige buhat sa Ginoo. Niingon ng doktor, natinga ako. Ingon ko, nihila ko maigsoon dito sa kwarto, Lord, ngano yung animan? Pero di, mahimo Lord, ako yung dayon ng Thanksgiving. Kaya nakasit up na lagi. Mautong lagton pa istorya, awala ko magunahon na dito nila, Ginoo na bahala dito nila, gidayon ginamang Thanksgiving maigsoon ko, unsay nitabo? Nanawag ang pag-umangkon sa kong asawa, niingon siya, Kuya, naoperahan ni mong anak. Nga naman, wala may times 2 kay nisugot ra siya, nga okay ra kay times 2, operahan na kay naluoy di siya. Nga naman, grabe ang gibuhat sa Ginoo maigsoon. Wala pabta kay Sabado man to operahan siya, nya holiday man siya, gioperahan Bernes. Natinga ko manong nisugot ang doktor. Nga naman maigsoon, because He is the mighty God. He is the power of the powerless. Og mao ni siya nga greatest gift nga imong naangkon maigsoon. Og lakton pa istorya, successful ang Thanksgiving maigsoon og ang akong anak successful pod. Naoperahan na siya. Og nana siya sa balay karon. Mao nang moari ta sila karon maigsoon akong pamilya pero tungod kay labas balagi ang kuan mao tong nala sila dito sa balay karon no. So mao na nga ingani ang gibuhat sa Ginoo maigsoon. Ngano man? Why sunod nga kuan maigsoon ingon diha. Our greatest gift is Jesus. Dili ang kaninga mga butang, material ang mga butang, temporaryo mahanaw lang maigsoon. Pero ang pinakadako nga gasa nato maigsoon si Jesus. Ngano man, without Jesus dili nato gisgutan nato gani di nato kaya ning tanan maigsoon nga maatubang nato. Karon to wa mo makibaw nga gikan sa January hangtod sa December na sustain mo. Ngano na tungod sa grasya sa Ginoo maigsoon. No? Ana-ana mo kumingking. Kaya mo tanan, ana yung kumingking. Ngano makalihok na? Tunog sa gracias, Ginoo. Sa bagyong Odette, sa pandemic, hantod karong December na buhay mo, tungod sa grasya sa Ginoo maigsoon. Og mao nay dako nga gasa nga dapat atong mabatunan maigsoon. Og nipuyo na sa imong kinabuhi. Ato pakpakan ng Ginoo maigsoon. Hallelujah. Balikon ako maigsoon. Sunod nga clip maigsoon. Ang dako nga pangutana, why Jesus is our greatest gift? Number 1, unsay gingon diha? He is our wonderful counselor. He is our guide because He is our guide the time that we are pointless. Number 2, He is our mighty God because He is our power. He is our power when we are powerless. Number 3, He is our everlasting Father because He is our He is our eternal life when we are lifeless. O katapusan maigsoon, He is our Prince of Peace because He is our peace when we are restless. O mao ni greatest gift nga dapat atong mabatunan. Manindog ta maigsoon magampo ta. Hallelujah. Lord, salamat Ginoo Lord. Nga bisan Lord ang makinabuhi Lord. Nalayo diha kanimo. Pointless Lord God ang makinabuhi Lord God. Hallelujah. We are powerless. We are restless. We have no life Lord. Apan tungod sa imong gihatag nga bugtong anak nimo Lord God nga mao si Jesucristo. Nakabaton kami Lord God og kinabuhi Lord diha kanimo. Nakabaton kami og kalinaw Ginoo nga diha kanimo Lord God. Nakabaton kami gahom tungod diha kanimo og tanan nga niya kanamo Lord God tungod diha kanimo Lord God. Og salamat aning greatest gift nga dapat namong i-treasure, dapat namo Lord God nga tagaan Ginoo og bili Ginoo aning pagkinabuhi aning kalibutan na Lord God. Hallelujah. Thank you Jesus. Tanan magpasalamat sa Ginoo maigsoon. Hallelujah. Sa kaluwasan, sa tanan-tanan nga atong naangkon maigsoon.
sa tanan gibuhat niya sa tibuok tuig 2022. Gikan sa January, February, hantod karong buwan na. Taliwala sa mapagsulay, taliwala sa circumstansya, ang Ginoo nakig-uban nato maigsoon. Because He is the Alpha and the Omega, and He is the God of the middle maigsoon. Siya ang Diyos sa imong middle maigsoon. Taliwala sa mapagsulay, anaa siya. Ug mao ni dako natong pasalamatan kaning greatest gift nga atong nabatunan sa atong mga kinabuhi. Hallelujah. Thank you, Jesus.